Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama ug karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 107. Mao gyapon no. Magbasa gyapon ta sa atong mga comments sa katong last na to nga gi-upload nga Part 106. Dili na nato dagayo no para makasugod nita sa atong drama. Ug paybaw din ako no, balik-balikon ako katong dili day ganahan maminaw sa atong mga istorya ug sa atong pag-vlog. Pwede ra na fast forward no, mga listeners. Diretso ra dayon mo sa atong drama. Ug atong basahon ang first comment si Jude Pulstico. Sir Idol, salamat na sad sa bagong upload nimo, sir. Idol, nalingaw na sad ko kay daghan og pamuot sa imong mga drama. Nalingaw jud ni si Jude Pulstico no. Pusot-pusot jud imong mga comments ato ano. Halos tanan atong pang-upload napaminaw jud niya no. Salamat jud kay kanimo Jude Pulstico sa imong pirming pagsunod sa atong mga drama. Ma'am Balbina Tapalis, wow, salamat sa new upload nimo sir. Naan ako pirmi maghulat sa tanan nimo mga upload sir, palami ay ug gandumanan sad. Padayon lang sir sa pag-upload na ara ko pirmi nag-support nimo. Dili ko layan maghulat sa imong pang-upload nimo sir. Padayon lang jud sir o God bless nimo sir. Salamat pud kanimo Balbina Tapalis sa imong pagsabot o sa imong pirming pagpaabot sa atong drama. O sa imong pag-comment pud ma'am, salamat jud kayo nga naapod ka pirmi no, nag-comment sa tuwa. O isa jud ka na appeal pud sa atong pag-intro vlog. Salamat jud kay sa imo ha. Si Edwin Falsis, salamat idol, malingaw ko na ako'y mga hinumduman idol. Bago na tong komentor no, si Edwin Falsis. Welcome sa ato ang Palamay Drama ug salamat kay sa imo ang pagpaminaw no sa ato ang mga drama nga gina-upload. Si kaduhang comment ni Jude Pulstico, idol dili na ko mo skip kay aron pod makapalit ka og sudan o bugas sad idol. Always ko naminaw sa imong drama, handumanan og palamiay ug ana pamor idol. Salamat kay kanimo Jude Pulstico no, sakto jud ka Jude Pulstico no. Salamat sa imo ang dili pag-skip no. May na lang pud no, sakto kay imong giingon Jude Pulstico nga may na lang nga makapalita og bugas no, og sudan, makatigom ta no. Salamat kay kanimo Jude Pulstico sa imong pirmi jud pagpaminaw sa atong drama. Si Oscar Abedog, salamat na sad idol, daghan na sad buhat mahimo ani. Basta idol, madugay man ka or madali, basta pirmi ko nga way skip idol o way laylay o paabot, importante na ay naabot nga drama dol. Salamat ay pud no, Oscar Abedog sa imong wala pud pag-skip no. Nakasabot pud ka sa atong sitwasyon no. Salamat kay kanimo Oscar Abedog sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong drama. Si Ma'am Marisa Hilwa, idol busy jud ko kaayo, dili ko maka-comment kayo nimo pero nagsigi gapon kog naminaw nimo idol. God bless you idol. Drama pa more, shout out idols sa Tagabutuan. Tagabutuan gapon din si Ma'am Marisa Hilwa no. Salamat jud kanimo Ma'am Marisa Hilwa sa imong pag-comment. Okay ra na ma'am, importante nga nakapaminaw ka sa atong drama no. O salamat kay sa imong pagsabot nga tagdugay jud ta maka-upload usahay ma'am no. Si Virgilio Balanay, salamat dol, lingaw na pud mi, direct magsigig katakana mi direct dol, Surigao Sur midol. Taga Surigao Sur din si Virgilio Balanay. Salamat kay kanimo Virgilio Balanay sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Rachel Manuel, thanks always idol sa kanunayong paglingaw kanamo, labi na kaming naa sa layo. Ang gugma lods mura nag-asin, bisag malanay pa na siya, magpabilin gapon ang kaparat. Ganahan kay kung mga comment ani ni Rachel Manuel no, kay nay mga hugot ba? Tapay ang gisunod do. Ang relasyon mura sa nagbala, pag di ka tinamaan, di mo na naramdaman. Kulba kay di mga hugot si Ma'am Rachel Manuel no. Salamat kay kanimo Ma'am Rachel Manuel sa imong pag-comment no, malingaw tagbasa sa imong mga comment ma'am. O salamat jud sa imong pirming pagpaminaw sa atong nga drama. Si Ma'am Mary Grace Pamugas, salamat kayo sir idol, nalingaw na pod bisan busy kayo diri. Pero pirmi
na naminaw nimo og paabot na sunod upload. Salamat kay kanimo Ma'am Mary Grace sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama. Si Dayan Baler, nice drama idol, super comedy. Salamat kanimo pod no. Dayan Baler. Si Richard Isko, salamat sa upload idol na malingaw jud mi, sige ra mig katawa sa drama, makalingaw kayo, mao padayon lang sa pagbingaw kanamo. Salamat pod kanimo Richard Isko no sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ug karon atong upload karon malingaw gapon ka Richard Isko. Kaduhang comment ni Richard Isko, kini mao ni drama wag tang kalaipod. Tulo na yung comment niyo, lingaw kayo mi idol sa kinatawa, salamat kayo salamat. Si Alma Byron, dili jud ko maapulan aning drama, makatawa kayo ko. Salamat kanimo Alma Byron sa pagpaminaw pud no. Si Topir Valdez, salamat idol sa kanunay padayon lang idol sa pag-upload, wa gyapon ni skip makalingaw kayo mi sa drama nimo. Salamat kay kanimo Topir Valdez no sa imong pagsabot ug sa imong pag-skip pud no sa atong mga drama. Salamat jud kay kanimo. Si Arnold Burnal, salamat na pud idol. Salamat kanimo Arnold Burnal. Si Ma'am Crislin Tapaw, hastang lingawa idol, salamat. Salamat pud kanimo Ma'am Crislin Tapaw sa imong pirming pagpaminaw sa atong nga drama. Si Arlene Berlin, lingaw kayo mi idol, padayon sa pag-upload, nindot kayo jud, super. Salamat kanimo pud Ma'am Arlene Berlin. Si Dennis Moral, salamat kay Lord sa gina-upload nimo nga drama, mao ni among makawala sa kakapoy gikan sa trabaho. Salamat pud kanimo Dennis Moral. Kaduhang comment ni Dennis Moral, salamat na sad idol sa bagong upload, lingaw na sad katawa, silingan namo. Salamat jud kanimo Dennis Moral no sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Alfie Lucina, alegre kayo jud, super funny, nindot jud. Salamat kanimo pud no Alfie Lucina. Si Nilda Yukik, lingaw kaayo, thanks idol. Salamat pud kanimo Nilda Yukik. Si Gina Carmen, thanks sir, more drama pa. Salamat pud kanimo Gina Carmen no sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Catherine Sulit, thanks sir sa makalingaw nga drama. Salamat kanimo Catherine Sulit. Si Jerome Lerna, aligriha jud kaayos, gisi babag kinatawa namo jud idol. Salamat pud kanimo no Jerome Lerna. Si Romy Boy, idol, lingawa kayo namo diri hastang pangatawa namo, pati iyan sa akong uyab, ubo-ubo gud og kinatawa sa imong mga drama idol. Lingawa kayo namo idol, sige ra mig katawa. Salamat kay kanimo Romy Boy no sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama. Si Juju Buna, lingaw jud mi pirmi idol, lami kayo paminawon kay ulan diri sa moa, makabirada gyud ta pagmaayo. Salamat idol sa makalingaw nga drama. Salamat pud kanimo Juju Buna. Si Buyet Lidra, more drama pa idol, nindot pa kayo paminaw kay makalingaw jud. Salamat kanimo pud no Buyet Lidra. Si Jimmy Sinal, thanks again idol, salamat pud kanimo Jimmy Sinal. Si Annalyn B, padayon lang sa pag-upload idol kay malingaw kayo mi sa imong mga drama, laay kayo pag walay drama nimo, more drama pa idol. Salamat pud kanimo Annalyn B. Si Danny Lopez, salamat idol nang marami. Salamat pud kanimo Danny Lopez. Ug mao to mga listeners no, tanan ka comment sa ato ang part 106 ug atong gibasa karon ug apil na to sa pag-vlog sa part 107. Ug ato na sugdan mga listeners atong Palamay Drama Compilation part 107. Ako si Gina, inaingon, bisan asa ko lakaw, ikaw ang niya kanunay sa kong hinauna. Basta ako'y mahimo, bisan dili angay nga mahitabo, akong gihimo, ikaw man ang akong kalipay. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga din ako mahimo, may kalimtan. Salamat, Gina, nga imo nagi kong gisugot. Basta baya Chandel ha, buwag na baya mo ni Luna ha. Oo, uy, buwag na mi. Sukad nga, mibiya siya sa tong dapit, gikalimtan ko na siya. Ug ikaw, Jean, ikaw na karon ang ipuli ko sa iyang dapit. Ikaw na karon ang akong mahalon ug panggaon. Salamat, Chandel. Ang tinuod mo, dugay naman kung nahikugman mo. Pero si Luna lang ang imong ipanguyapan. O karon nga wa na mo, o nya kita na uyab. Malipayon kay ko. Malipayon kay ko, Chandel. Nay.
Basig bayag di tinuod nga nagbuwag na silang iyang uyab, ha? Basig ipanguyaban ka lang, ana. Aron doon na siya'y kalingawan samtang wa din hingiyang uyab to as layo. Nay, mituo ko sa tanang ipanulti niya. Ug buhaton ko ang tanan, nay. Aron makaton siya sa pagmahal nako. Ug maako na kit si Jandal sa hingpit. Ay, maghinaot lang yun to taon, nak. Ngaway mga kakulian sa imong pagpakigrelasyon anang lalaki, ha? Busog na ko, Jandal. Okay. Ato na ning bayaran atong gikaon. O pagkahuman, mami na ta din small. Asa dita, mamauli na ta? Uy, dili pa uy. May atuon pa ta. Ah, Usa ka dapit nga sawan ta sa duha ta ka gugma. motel? Uday. Okay raman ka nga manuto og motel. Jandal, mahal ta kayo ka. Busa ihatag ko ang gusto ni mong mahitapon. Tinuod ka day, Gina? Musugot ka? Abig mo na ko dili. Dinansag ko mamugos. Dili ta ka mahimong paliparan mo eh. Kaya di ko gusto mahiubos ka na ako. Busa, sagi kaingon ko na. Dad ako bisan asa di mo gusto. Mindot. Pikot pa kay Kami anak. Ay, kikilon. Sana all. Tito eh. Ay, kapatid mo akong bobsa. Nag-ungat ka sa kubos. Jandal, Lami na kayo. Ba, inayon na ako. Ay, tampa! Ay, tampa! Kadako ka na! Ay, yung kahinayan ni mo! Kisog man na! Kasakit! Bombahe! Agay! Patay na ko! Sakit! Natukan ko. Lambe kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Unsa? Okay na, Jods. Kapalit ng uyab ni Jandel din og sila nakita na ako sila. Ang bayot naman ay ang halabi na kayo nga nanood sa motel. Oh no. Maudi ay nga wala na siya mamisita na ako. Huwag di na ako makontak ang iyang number. Okay, kasayan mo rin ng sabton ay. Nag-ilis yung number. Ang di ka na makakontak niyo. Di ko masugot nga iya kung likayan bayot. Dili ko masugot. Ayan na lang pang itagpangagi pa nga magkasulti na mong yards, no? Kana, kay wa na siya magpakita ni mo, o di mo na siya makontak. Wala mo. Ingon siya nga wat na sila. Huwag ako na iya kipuli siyang uyab. Bakakon siya. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Doon na lang ko sa mong probinsya. At doon na lang una ko dito sa ilan ni Tia Estar. Aron malimtan ako si Jandal. Sa bahay siya. Ipatuo lang di ko niya nga puwag na sila siya kuyap. Panuwa di ay. Iya di kong gipahimuslan. Salamat, Gina, ha? Imo kong sugot. Ang tinuod gisugot karon. Malimtan ako ang lalaki nga akong kimahal. Ug mibuwag na ako. Tungod kay naabot na ang iyang uyab gikan sa Manila. Daychin, isaad na ko. Buhaton akong tanan. Aron makalimtan mo siya. Bisag usa lang ko kuman nagatinit sa mga probinsya. Pan, kaya man akong buyon ti ka. Kung kita'y mo dayon. Kaloy, Doon na tos payag si Babaw, day.
Salamat ka. Misugot ka nga. Makuyo ka na ako din ha. Misugot ka. May tabo na to. Kaloy, uyap ta. Busa ihatag na ko di mo imong gusto. Pero, dili na pa ako virgin ha. Okay rin na, day. Wala mauso diri sa probinsya, virgin. Oh, Oh, malingaw ug malipay lang gyapon ka na ako, day. Bisag di na ka virgin. Pasalig na nako nimo. kalami. Kita asing dila. Sige akong dila, day. Kay sige na nakong inat kada buntag. Ay, kalapatan na imong dila. Lapad mo, day, kay tila mo na ako santakan. Pwede ay, kami. Di. Bebe. Kani imong bunitan. Ay, lagkasya ka. Hindi ay. Ha? Kain ba? Kanagot na. Sa, Ano ba? kanang, Pero dangaw-dangaw nga od. Tanawa. wala ka ng gamay? Kani sa kasamo. Probinsya. Murag dangaw-dangaw nga od ba? Ato na ni ikuan, bi. Dangawon tanin imuha, bi. Biya, bi. Ay, sige na. Nasiata, day. Oh. Okay, Siya na, duwa. na siya. Duwa. Bati. Naman. Uy, mi. Balik lang Uy, ka sa lami. dila, niya. May kaayo mo rin Dila? ako. Taas ang lapad mong dila. Kana na ng dila, mi. Kung anong imo, ha? Dilo, dilo. Dilo, day. Pinagtas dila. Magamit na rin ako, day. Dila, raman, day. Pait, oy. May pamatay. May pamatay. Oh, nabalik ka man lagi dayon din his ato. Unsa man wa ka makauyon dito sa probinsya sa ilang tiya nimo? Ay, balik na lang ko din hinay, uy. Wa may ayo dito. Oh, nya. Balik na sa donya ka din heron mag-uol-guol ka dihang maghuna-hunas imong uyab nga naminyo na. Paninguhaon ako, nay. Nga dili na maghuna-huna niya. Minyo naman siya. May asawa naman. Chandal, ikaw din kalit nga mito nga og miali sa kong agyanan. Day, Gina. Di bang kayo ko malimot ni mo eh. Bisan may asawan ako. Pero ikaw maghihap lang ni asa kong una-una. Igo na sa mo pag-ilad ako, Chandal. Bibiyahe na sa tingaling ng asawa, no? May bawaan. Magbiyahian man siya. Kay negosyante man. O bitaw, day. Sa tinuod, day, mingaw na kay kunin mo. Sige na, day, babe. Magkuyop na. Sige na, day. Chandal, sad, uy. Sige na, ma. Basig masakpan ta sa mga asawa. Di ba ako gusto gupot? Magampi magutagod. Hindi na masakpan. Sige na. Pre, ano may na kayo? Ay, kalagot, uy. Tana. Gaya na ko. Ang katilaw eh. Gaya na gaya. Hinam na palit. Kanilami, dako, taas. Ay, nawa pa ko makaihi o bago kong ligo. Diretso na nagbigilami na kayo. Birahe! Bombahe! Kani, agay kini, kay kani, itaas niya ko. Amiot, Chandal. Lagi! Birahe! Bombahe! Bisan minyo ng lalaki nga kung hikugma, apano ko makabalibad ang iya kong gidaw, gihilaptan pag-usab. Wa ko makabalibad nga, gihimo ko niyang kapit, kay mahal ko man kaayo siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Thelma, inaingon, gibuhat ko ang tanan aron lang mo asenso ang atong pagpuyo pan sa atong anak. Apan ikaw ang nagpinuang. Busa, ikaw ang mapasol nga naguba ang atong pamilya nga kanhi tugob sa kalipay. Mo kinay nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimta. Maimtaon, ayos sa daotang akong bana, uy. Naibaw ko nga wa kay gusto niya nga mamahimo na kumbana. Mo nga bisag unsa nali mo ipanulti batok niya kung masuko. Thelma, aron mo to o kagawa ko magbakak. Hala pananghidas imong labaw nga mudalikyat kag pauli diri sa Pilipinas aron personal mong makita nga nagtuwa og kayo ang imong bana. Ma, Mao ba nang maming dili gapon siya mutuo nga nagluib niya iyang bana? O dandan, apan giingnan ko siya nga mopaulig kadiyot sa Pilipinas aron masuta niyang kamatuoran. Murag lisod ba na ng maming dako magpliti ang pagpauli din sa Pilipinas. Amerika ba ito yung himutangan? Ay daan magud sag misulti nako basta emergency kuno ang pagpauli. Libreho na sila og pamasahis ilang amo. Ay, kaluoy tang Tilma. Kung ako pala unta iyang gisugot og gipamana, makalaong gisunta siya. Nga dili ko siya luiban. Kana tungod sa naghingapin niyang gugma kang Waldo. Apan kung masakpan niya sa akto ang salbahes niyang bana nga nagduwag kayo uban sa laing babae, rado ko biyaan siya sa akong anak. Kung mahitabo man gani nga biyaan niya iyang bana na, ni ako nang maming andam kong sagakay ni Tilma. Og andam ko mga mahan sa kanilang anak. Doon na sa tayo bisita rong gabi, ha? Si Auntie ni Monilda. Sige lagyan niya tinilda pa no? Nga, sige kita niya sa loob lang pantin, dota tanaw. Kuan, Niya, oy. alimutan mo na si Auntie ni mo dong. Alimutan siya ba? Mao nga, magpanti na Alimutan? siya. Oo, malimutan. Basta, mubisita siya karong gabi, ha? Dinis ato. Miya, oy. Kabayon, saan mo pa? Ha? Sige mo, kabayo. Ikaw, mura kag kabaw. Dutan yung tanawon pa, eh. Asti na. Ako'y kita din Kita mo ko, kabayo. Pa, sakay ka ni Auntie Nilda ba? Sakay ka. Pagsakay. Auntie Nilda, may kabayo. Uy, Kita ko niyo lubot to, ha? Ano ka na, Minilda na. Ha, pa? Ay. Sakay niya ko inig. Sakay sa nimo, ha? Kanang mag-upurol ba? Uy. Pagsakay, uy. Papa, dakuan mo itlog pa, no? Pagsakay gyud kay. Anarakas kawas. Nakakita lang ka namo ato dong kay nalimot mo may tawag sila dos pultahan. Mao di ay. Oh lagi. Basta karong gabi muani si Auntie ni Monilda. salamat kay misugot ang akong boss. Nga mo pauli ko kadali sa amo. Misan nung siya human ako sultihi sinungdan sa akong dinali ang pagpauli. Og iya kong dilibrihag pamasahe sa aeroplano. Manghinaot ko nga tinuod ang gitaho ni mama maming nako. Di lang unta tinuod ang tanan. Salamat kay kauli kag yun anak. Tinigid ko milaho sa imong bahay, ma. Ugwa kayo nakabantay nga naabot ko. Kay mingaw naman ang palipot. Anak matud pang dandan. Tuaron sa inyo ang kapit sa imong bana. Karong taod-taod, muhilom ko kadto sa among bahay sa kusina, ma. Aw ka na. Nagmaunay buhata. Magmasakpan yun nimong imong bana. Ma. Wala, maming! Oh. Wala! Uy, tingkog marong junior yung among anak, ma. May kay ni siya. Pasagdan lang yung Waldo nga mulakaw ang anak paingon din sa bahay. Nagkakaon na magkataon ng bata. Junior, apo ko, sa kadiris taas dong. Di ako'y surpresa ni mo. Dali na yun, apo. Anak! Uli ka, mama? Uli ka? Oh, niya nagani ko. Si papa ni mo. Doon na ba'y babae nga gida sa ato, ha? Oo, tuwa si Auntie Nilda dito, ma. Pantira siya. Duta ka naman, ma. Dut kayo? Unsa? Tuwa sa bahay si Nilda. Siya na yung kabit ni papa ni mo. Mao ba?
Imong kumari nang ginganlag Nilda. Unya ano nag-anti manas junior niya? Iya lang tingaling ipatahod og anti si Junior ni Nilda ma. Animal gyud ni bayana. Daan man to siyang nagsulti nga crush kay niya si Waldo. Gibirikan gyud yan niyang akong bana samtang dito ko sa gawas. Ug ang imo sang bana, dukirok ni sa kaisad. Kay para do na sa kapahungawan sa iyang gana kay wa man ka diri sa Pilipinas. Nagsabot naming daan ma. Dili siya magluib sa mong kaminyoon. Apan nga nung iya man ikibuhat na ako ma. Karon mangutan ako nimo. Unsay buhaton mo kung personal mo silang masakpan nga magtagay sa kalipay sud gyud sa inyong kwarto, ha? Kung nadakpan ko gani ron sila sa akto ma. Bisag sakit. Buwagan ako si Waldo. Palayason ko siya sa among bay. Kaya ako nagpatukod anang bay sa dagap ako. Wa siya'y natampo na bisag gamay. Pumapata nang di alam ang luha. Ayokong ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan. Mga hayop! Mga traidor! Ala, magpantis ako! Uli na day kas Pinas, day? Ano siya lang na kaya abot, day? Pare, sorry kay Maria. Si Pewaldo ay sige mag-chat na ko. Nadanong ko kay lami man sa siya. Mahal to! Mahal taman unta ka! Apan nga mo ko giluiban! Busa tiwasan na inyong gibuhat! Ay nalang pamantim re! Tiwasan na ninyo! Nalang? Oh, padayon mo sa inyong tari! Kung human mo matagbaw, paghipusa ang tanan ni mong mga butang ni atong panimayo, Aldo. Layas kay kigbuwag na ko nimo. Layas, animal! Hinigugma, kinipataling huki. Ma, imo, layas papa. Kuyog lagi ito sila ang tinil. Ayaw pag-anti na itong Nilda. Kay dili ni mo siya iyan. Kabit siya sa imong amahan. Gipalayas na ko siya. Bahalag asa sila mag-uban. Traidor katong kumarin ako. Matil, ha? Mga traidor sila, anak. Ila ko gipasakitan. Uyab silang duha. Muli, sige ko kita, tatay kabayo, pa, sige kisakay-sakay, dako na makay ito. Muli, ma? Basta magita kong laing bana. Kalimti tong imong amahan. Kalimti ang salbahis ng amahan. Hindi ko ginusto, ilayo ako sa'yo. Mahal, ngunit ito ang desisyon ng tadhana at ikapal. Alam ko din ako'y magaling sa lugar. Imo na kong gisugot. Andam ka pang mga mahan sa akong anak. Dandan. O Telma, ako yung mga mahan sa imong anak. Panggaon ug mahalon ko si Junior. Sama sa kagulingon kong anak. Salamat, Dan. Manginaot ko nga dili mausap rin ako. Sukad pa kaniadto. Nga nahigugma ko nimo. Dahil Telma, kung ako pa imong gisugot, di ka unta masakitan karon. Dili unta. Akala ko di mo kayang magmahal, sa tulad kong di mo dating iniibig. Kabugdo bining imo. Dahil lang imong dagkila ba? Akala sa tumoy sa imong dilaan. Ipa, di mo kita. Gusto, sampay ko sa mga. Dan, aglamian ako. Balik ka pa ko, Anpi. Kahit ko, Ani. Bastang bupamis kang Waldo. Oh, pikat sa mananggit na. Lamit ako Basta. Oh, sige. Ako niyo. Mudo ka pa, ha? Oh, sige. Titiis lihim ang ibig mo. Anong gagawin sa utot ng damdamin? Sa unang higayon nga nahitabo mi ni Dandan, gibati ko nga mas natagbaw ko niya kaysa kumbana. Samot nga nalimot ko og dali sa kumbana. Wa ko magmahay, buutan man si Dandan og iyang gimahal og gipanggang among anak. Bisag dili siyang amahan ni Junior. Wagid ko magmahay nga siyang gipuli ko sa maluibon kumbana. Sa pagkakaron, mabdos na ko sa anak sa gipuli ko sa akong bana. Mga hingpit ko nagikalimtan ang maluibon kong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Terso. Ginaingon, nakasa ako sa kong pagkabana.
Pero kung mangutana mo, may kabit ba ko? Aw, ang akong itubang ninyo, wa. Kay, wa man may relasyon sa mga babae. Ego naman ako siya nga gitilawan. Kay mamugos man, mauni ang nitabo sa akong kinabuhi. Dili ginako mahimong may kalimtan. Pita, kuyawan mo ng tani mo magdawi. Kadit mo na kadit tungas akong atubangan? Sige na po, Terso. Saan ba? Uyab na ta, sige na. Hoy, Magda. Ito ang pagpakawawin ng kaugalingon dayo eh. Babae kang buhat. Unya, ikaw mamugos sa laki? Unya, ako pagiging taon nga doon ako isawa? Nahibaw bitaw ko nga babae kong buhat. Pero naingon lang ko ini kay nakagusto ko nimo. Kadaghanas lalaki nga nanguyab na ko pero silang tanan busted kay wa ko'y gusto nila kay Magda. ikaw. Magda, kinala ko kasulti mo ha? Pangitag lalaki nga way asawa. Ayaw taon ko, minyo ko. Minyo ka bitaw pero gitutukan ni mong maayo ang akong lakara akong butay no. Tungod sa nipis na kong sinina nga akong gisulob no. Oo, lakrakay no. Nindot ba ka, guwapa? Oh, sige no. Pan minyo lang taon ko. Sige, diya ka na. Terso, balik sa pa! Terso, sa pagbiya pa! So! Ang amaw ay wala paminaw na ako. Ay, ambot mo sana ako gusto mang kuanin niya. Ganahan kay ko niya. Ganahan kay ko ni Terso. Baby, calm down. Hearts for lockdown. Unsa? Ingon na nang gibuhat ni Magda nimo? O lagi. Ibabagan ka sa agianan o gipanguyaban ka? Botong pahanaw eh. Unsa na ba nung siya eh? Di ba manong ta siya nga may asawa ko? Anong? Ako magiging initan o mayo? Ako may iyang kikabungan? Yapag din bayhana da, bigani bi. Sulngon ko gani ning animal bi. Ayaw, day. Pasag din siya eh. Ang importante, nga dili ko magpadani ah. Basta bayo ha. Ayaw bayat yun padani ha. May rabasad na siya og lawas. Unya, may tsura sab. Day, di na ko mulingi paglaing na babae day. Kaya naaka, taon nga akong asawa. Kana, i-promise ko ni mo day, daling. Salamat tong. Tanan na, tatas kwarto na. Bago pa baya kong liko. Ugwa pa ko makaihi. Oo ba? Tanan day, kwarto ta. Kay kit-kiton ko nang imang wapakaihi. Ano ba yun? Layabag naman in town. Oy, Magda. Ganong ka na mag-esterso gusto ni mong panguyaban? Asawa naman na. Outside mo, uy. Ikaw patay kay ko anang tirisusad, uy. Bagal tingig atubangan. Kay ibog man kay ka. Masasada ma. Sana all. Unya, gwapo sad. Sadya, oy. Pero Magda, wa kay ugma nga mapaabot ang tawana. Oy, pananglit tubayan ka man yun anak niya. Igo ka lang pahimuslan. Unya, pagkahuman, talikdan ka kay minyo na god na. Kung magkarelasyon man gani mi, mangita kog paagi nga mabalhin diri nako iyang gugma. Buhaton ako ang tanan ma. Ay, kanimo. Oh. Lagi. Uy. Mayo! Hala. Nangkaring! Si Imok man ro, nak. Ay, daan man to siyang nagsulti di ay. Ganihan nagtagbo mi dito sa dan. Mamisita ko no siya nimo. Na, murag gidangat. Wa ko'y gusto na niya, papaulian na siya. Agoy. Kaisog. Nabuang mo na yung bata. Samot ikaw ay ibog ang anak ni mo, Dong. Dong Imok! Dong, ikaw day na, Dong! Isog kay na siya. Ambot lang uroy niya. Kay bawo tingaling wa kay gusto. Mama sad, uy, di ko maatubang na niya. Kay atubang niya, bahala ka. Nak, magtinarong ng tao ni mo, di ka. Tinarong din na, nga pinahong mo ng iya, kaisog na niya. Joke raman good na good, bahugid na siyang Imok. Pero nga lang po nagatubang na, uy, palibari lang good sa bugnaw nga pagkasulti. Atubangan na. Day, Magna. No, lumay-lumay ba kastingog ni mo, gaya na isog kay katamparusun kayo noon diha. Mauna, siya, busted ka ha. Dili ikaw ang gusto ko nga akong mauyab. Si Terso nga bana ni Daling ang agihigugma og dili ikaw. Oo. Da. Unsa day? Sige imong mata no. Ikaw nahigugma ni Bay Tirso? Oo. Nahigugma ka sa lalaki nga dunay asawa? Oo, Imok. Og ikaw, migo man gyud mo no, ingna siya bi. Tabangi ko bi. Gusto ko magkauyab mi. Sige na mo. Grabe man pud ka day, Magda eh. So may nakakagrabe eh. Punaman sa di mo ang kasakit sa akong dughan. Chor! Ibasted pa ko nimo. Unya, imabagay kong sugoon nga panguyaban ka ni Bay Tirso. Aw, kung dili ka mo sugod sa ipabuhat ako nimo, di ta ka pugson. Sige na, makalakaw na ka. Busted na ka. Og salamat na lang sa imong gugma ha.
og magampo ko nga makakita kag babae nga mauyab nimo og mahigugma nimo nga tinuod. Baita eh. Ikaw mo unta nga kung gihugma gano'n. Sabay, gugma di ba kakalitok? Lakaw na. Natapos na akong pagpagikatubag nimo. Lakaw na. Sige. Adto na ko. Apan kinilang ang timan eh. Unsa man? Samtang daga ka pa, may paglaong pa ko nimo na maako ka. Goodbye! Mayra sabi kay paraw ka. Hibaw man ko ba matinud-anon kasi imong gugma diri nako mo. Pero pasaylo agid ko. Wa ko'y gusto nimo bisan gamay. Sa among baryo sa kamang hihilot sa mga tawong nabali ug nangabuktot. Mao ba? Bay mo? Mao na ba'y tirso? Ibasti daw sa kuning magdagabi eh. O isa'y gusto na ako. O akong gisakitan pag-ayo. Kaya diya siya nakagusto ni mo nga may asawa ka man unta. Ampot ng bayana eh. Niya man siya, maibog na ko. Minyo man ko. Basin may aong ka sa imong bunal bay. Patanaw ako be. Anak man ko nuna. Basta lalaki nga may aom sa bunal, iwagan gitog babae. Sana all. Taon ko'y awam sa akong bunal taon eh. Kita ako na ko be. Ikaw nung mura ka bayot ha. Tanaw kong buwang ka. Pero dako kong bunal muna. Dako kong bunal. Kung may luoy bay. Oo, gamay ni mo. Dili ay. Oo. Way aom akong bunal. Oo. Unya. Tinuod gud bay. Gamay gud ako bunal. Masahi ilan na eh. Kadakadlaon. Ikray masahi bay be. At inata. Masahi bay. Ano na na? Huwag ba'y may silf ka? Para mutaas ang imog, mutambok. Oh. Salamat sa mga bulawanong tambag bay. Nindot kasi tambag sa. Oo. Doon na rin ba isahe nga mutukan ang akong gana. Ha? Sex. Ha? Niya, wa sa bay nga akong asawa. Muna akong nabalakan bay. Kung kalit, magkikita ka na ako sa Magda na human. Basig, mada ako, may labtan ako siya. Ayaw ton si Hilabti bay. Maluoy ka. Dako ra ba ng imo? Bungka ganing yan kung may ko sa imo. Ayaw ton bay. Maluoy ka bay tirso. Ay, balaka ni mo karon. Opa, tuwar mas daling sa ilang probinsya da. Mga usa ka semana pa. Usa pa to siya mauli din eh. Usa ka semana siya dito. Mao ba? Nya. Balaka kang kalit tunga diri. Magdaw nya, danihon ka. Opa, lahi rabasan ng bayana eh. Masig mada ako. Bida sa bihana, ano anak siya ni Mesaw, ano. Lahi niya, lami pagil pa. Basta mo Lahi nga lami. Oh, tinon na. Lahi nga lami. Armi pa na siya na akong biyudo mo ako. Klaro. Bida. Kita ka ni Bim. Ako sa inon nga. Kita layo yab day. Ako layo yab ba? Tuskig pa man ako taon. Mura man bulinaw sa nagatuskig kayo. Kakuha pa ni 5 karaw day. Uy, ikaw na sad ning kalit nga miali sa kugianan. Noong samantang kaon, noong samantang ka magdawin, noong samantang ka. Tukar bagana na kurunda. May naik ka tagani kanab. Kana, onay gusto na ko nga imo kong mahinay kan terso. Sige na po. Ay, mo kong kusog giyakan sa ngabil. Terso. Kumutan mo eh. Ato tas amo na. Tas mamaros pa ako sa nadayon po. Isa na po. Oo, man sa doon kung ako asawa. Kahit lagi na. Tukar lang na sa sex. Sige, kalami. Terso, kalami mo, Terso. I love you. Kasabi. Birahe! Bombahe! Terso, kalami mo, Terso. Kalami. Kalami na, Terso. Terso. Tilap na tawa pa. To, hilaptik sa kong puso doon sa to. Kaya ako na to,
Tambok. Tambok. Diri sa lami. Sige. Ay. Ano di? Angko. Lambe kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Nitabo ginamo ni Magda na itong higayon na. Pero human sa nitabo, hilikayan ko na siya. Wa, may relasyon. Igo ko na siyang gitilawan. Kaya siya mo po nang namugos. Una-unahon mo kayo. Bahala siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mercy. Ginaingon, ang bana mapulan sa asawa, labi nagdili na magpakabana sa iyang figura. Mo kini nahitabo sa ang kinabuhi nga dako mahimo, may kalimtan. Nak. Fight gid ugma ha. Ari ka ugma. Ug ayaw tong ko pagkauwawi ha. Nisikat ba kos buwangan tungod kay pirmi kong makadaog sa derby. Maong ikaw. First time nimo ugma ha. Laban lang gyud ka, laban lang gyud. Oy, Kay sigihan paghapyod. nasagana Mercy ha. Diday tinuod. Gihapyod ako snuktok kay apin ako siya sa derby ugma. Dagko ang premyo kung makadaog snuknok. Kwarta. Kwarta lagi. Pero masag ko'y kalipay. Hilom de Mercy oy. Ayaw sa kong hagita ron ha. Madi malason sa bako ug mas nuknok. Sus! Na, saon na lang. Kaayo ba yan ang putlan liog manuka, uy? Usaw! Ayaw ginagbuhat ha, Mercy. Kay dili unya ka makakita na ko. Iman niya! Okay nga naman. Mulayas na sad ka? Layas! Hadlok-hadlokon, man ko ni mo, Pablo. Ay no nang anong niya kakaroon sa parlor, Mercy. Gisapot na sad katay. Kisa may tili sa puton si, uy. Nga sa'yo pa ganis buntag, nagsige na maghapyod si Pablo sa iyang manok. Ay, wa pa di ka mga na doon yung buwana si, ha? Unsa mo kain na magyun ang mga sabungiro, day. Mas palangga pang manok kaysa wansawa. Tagay tayot. Ha? Sorry, you kayo, Mers. Pastos ko karon. Straight ko tulak adlaw hubog, day. Di pa kong kalabad sa kung ona. Overhang ko, overhang. Kamilagro ba yan mong bayuta ka? Nahala. Ako na lang ang muinom. Mag-inusara na lang kong tagay-tagay sa kong kaugalingon aron mawagtang ning kalagot na kong Pablo. Papa! Hi, Mercy. Tuas tindahan ay tupad sa parlor ni Z. Bayot. Unsa man siya dito ba? Naginom. Inom? Oo. Hubog na ganito diyang niagi tos tindahan. Niagi ko dito. Hubog na. Ay, nitapad pa na ako. Nangagda nga mag-inom Pero ang kanahan, wa day makailan na ako. Nga ako ang iyang amahan. Asi, atuwa dito, Pablo. Hoy, Mercy! Pauli sa ato! Mura may kurik diha nga. Nagtunga ba ng dakong butilya sa puwang kabayo na? Saan ka? Ay, pagbuot na ako. Tukin sa ko. Saka. Hilong day! Hasta ka, wa kailan ako. Pauli na! Good luck ni mo ha. Labok yung maayo ha. Oy, manok. Swerte ba yan taon sa manok? Sigihan magkis-kis. Ako taon diri? Mahay mo ba, Mercy? Ayaw pangaway na ko ron ha. Kay paingon na ba may nuknok sa derbe. Ang maayo ni mong buhaton, mayong ka na mo og good luck. Hinaot unta nga, makabuno ka nuknok. Ana. Wana. Saka? Ay, kung himo ang buang Pablo, oy. Mo good luck gid ko sa manok nga mananap pa na. Oh, naku na lang, hindi man ko mananap. Kisa ingon, mas labaw ka pang mananap, oy. Kako yung Mercy, oy. Ato may nuknok, oy. Awayos, magandaan kayo Derbis Pablo. Kayo na siya na Derbihono na atalihaw. Mga siksidan sir na nayaw. Mas buwangan niya mga igat. Tayo manayaw, oh. Wow, may kami yun. Pida, oy. Siplong akong panay. Yung lingawa. Kakay,
sagyan. Pagkitawa pa yung buhay ko. Kapain. Tugay na kay kong nangandoy yun sa nahilaptan kong Pablo. Dagabi, maligo ko ko. Hukay ko. Pero ang buang na kong bana, matog na magdiretso. Malalaki na lang ito. Pwede ay? Sa bana. Alam mo si Tanawas, Pablo. Tanaway mong bana. Ano ba yun? Ang cute this Pablo. Awas pa to. Gipagawas-gawas pagdila. Gipagsapulan doon sa kadansyo. Animal. May balls pag-shuffle si Pablo. Pablo! Ang inis pa ng kutis mo at sa pana time in the Philippines. Imuha na Mercy, 10K na ha? 10K. Dako day kag daog ron. Aw, dako. May gani kay wa ko di malasa dihang gisagitan ko nimo. Oh, kisa may di mo syagit nga perti man niya shuffle itong dancer. Ang sabi kay Mercy, oy. Kalingawan naman ko tugod. Kalingawan sa mong mata nga mura na mo nagturo-turo. Turo. Ano na gusto ko good? Da. Dako kayo ng 10K nga akong gihatag nimo. Shopping dito ka kay bulakaw ko. Asa na masad ka? Sam ka, ano na pangutana good? Basta i-shopping nang gihatag na ko nimong 10K. Ha? Bye-bye! Ito na ko! Oh, sirit lang ay. Asa man day katos Pablo? Gituman gid ini mang imong gi-promise nako nga kung makadaog kas derby, muanhi ka og mag-derby sa ta. Di siya may mo tuman sa saad nga. Perti man nimong lamiak ka kay. Ani mata din sa solo, ha? Dili uy sa kong kwarto uy. Pero ihatag sa nako akong TF. Maro ka gyud da. Tara. Wow! 20K? Oh, wow, galante! Tanan tayon, Pops! Pops! Uy, mag-usap na rin niyo. Uy, kinsa mo yung bahay tangon. Wa ko mahibaw. Basta, dinhimisod si Pablo. Oh? Nga man? O dyan mo may tao? Basta, tulong suwayan. Kita lang kong Pablo may anhi. Aba, kaniya, uy, basta. Oh, mingaw mong kaayo. Oh. Ikaron bayot? Hala, no. Kapati kayo. Ay. Kanindot pa minahon. Mercy. Agbuting na dito. Mercy, kapati. Kandi, mura ba giluwas? Karon. Malos Pablo, nagbisyo ka din siya. Adya, dili mo ka katingan-an, Mercy. Dili ba na katingan-an? Look at yourself. Huh? You're so tabukiki na kayo. The bill is nag-double-double na. Yet yan na kayo mong your thoughts. Mauna, girl. Pablo! Kalabing di mong nanapak. Tagtaw niya. 20K ba yung ibat mong TF? Kaya ako'y asawa sa biglian na yun niya, oy. Papirahe! Bombahe! Singit-singit mga topo. Ang tao din ni Oy. Lain nagakulang akong gibati sa. Feel na ko na agad yasot si Pablo. Oo, kadong ka. Ayaw, Uy, ba? Ayay. Kinsa Roy, lasa din yung puso. Tinanong ko na nga kung paayos. Gawas niya! Mercy, oy. Hilong di ako mautos mga silingan. Makupaday ka! Kinsa man itong babae niya mong gitari, ha? Kaya to! Itong sexy dancer kahapon buwangan. Nanagaganahin ako, Pablo. Nanagyo di ay. Kinsa man sa ganahan mo, Mercy, oy. Daman tayo sa amin. Panamin puntaon good. Pwede na mong tambuka. Bigli na gayo ka. Bigli yapon. Kita, eh. Nagkasugugod. Kinuha man akong sulti. Uspatay noon ka. Prangkahan lang ta ka, ha? Ipulaan ako mo ni mo, Mercy. Bigli na gayo ka. Hindi ka ba makasabot, Mercy? Ibigli anak ko ni mo.
Gisakitan ko sa gisulti ni Pablo nga ibidli na siya nako. Isa pa katinuod lang sab gud para masad na akong tambuka gud. Sis life gud para nako baya. Pahala gibidli ko nga akong banang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Victor, ginaingon. Buutan kay ko nga pagkabana. Pero nakasagi ko sa akong kaminyo. Natintal man ko sa usa ka babae, mas lami pa sa akong asawa. O ang kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Okay, offer man tayo sa trabaho rito. Ato tas bahay. Victor, ha? Birthday ron sa akong igagaw. Ato tarito man yapon. Nindo, taon-taan na. Oy, bay Fredo. Pero, wam sa kamusulti daan gahapon, oy. Para makapanangid ko sa akong asawa ba, nga magabian ko guli. Ay, tawagin lang sa gawas na lang manihapon. Tawagin lang gud. Tawagin lang gud ni mo sawa ron. Nalimot mo ko kuan ko kaning sulti nimo gahapon. Bida sa daan, oy. Nagtugon na ba to siyang daan ako nga maligo siya. Maligo siyang daan, aron inig abot na ako. Adlan mi. Ay, unya lang. Inikuli nimo. Taghan mo yung kada uli. Usa ka ba eh. Ato pa dito kay makainom na tagamay ba? Para kondisyon pa sab. Kondisyon lang jirjir basta. Sige, sige. Akong tawagon akong asawa, bi. Kana. Wala ba ko'y pagtawag da. Mangita pa kong kapaludan, ani. Karoon akong tawagan si Milit. Oh, ikaw man ko di niyang ni ama. Abi na ko og si Victor. Kahumot Kaya kong si gud Victor nato. ang niabot. Maugay, nya basa pa ng buhok nimo, bago kang ligo. Ay, ma. Naligo kong daan. Unya, akong gipahumutan ning ako aron inigabot ni Victor. Diretso dayon siya og kaon ni hining ako. Kayo ako naman te. Awa ma. Saba diha, oy. Awa sa. Ang mao gining anak ka, giwalis man na nimo, oy. Gangisi baya ng imo diha. Katukbuno na kayo ni ma. Katukbuno na kaayo di sa bitin sa kumpana. Ano ba? Saba diha, ay nagbuhay ba ni Milit, oy. Murag nag-brief imong naong ay. Ano man? Brief nga buslot pag yun. Ay mga na rin, ni aka ni Anhimang ka. Ko anday. Pahuwamas ako dihat usa ka libo day bi. Bisan man ka sa sunod adlaw. Abot sa akong pensyon ba. Muadto manggod ko ron sa bahay sa akong uyab ko. Basig makasabot mi nga manuris kawas. Mas maayo man gyud nang naakoy akong kwarta. Panagkanadaan ba? Nahala sige ta na saas na kay tuwa dito akong kwarta. Salamat din usa ka libo nak ha. Ilisan ta lang lagi ka ugma nak. Aw, di ay ugma sa sunod adlaw day inig-abot sa kong pensyon. Ay okay ra ma oy para bayad ba na sa tubig akong gipahuwam nimo. Sunod semana pa maseting bayad. Sige nak, arisa ko. Uy, cellphone nimo ay miring. Hala si Victor ang nanawag. Hello dong Victor. Hello day, Milit. Malangin day ko nimo day ha. Ato na ang una ko manihapon sa ilang Fredo. Doon na mo nag-birthday sa ilang silingan. Aw, dili silingan. Iyang igagaw. Dong, naligo na rin po unta ko din eh, dong. Umuta kayang ako. Umagani ko naman, ti. Akuan, pamanti lang sa daday. Ako lang yung ihubuan na ha sa imong panty. Inig-abot na ako. Maikot ko kung palibad ni Bayprido eh. Sige. Pero uli yun ha. Ayog tug sa laing bahay ha, kay magpaabot ko nimo. Sige day. Sige, okay. Ma-birthday ding imong bana. Nakadungog man ko kay loudspeaker man nimong imong cellphone. Maugid ma. Hay, na-disappoint ko da. Ready na kay ning ako unta. Pamanti sa dito oy kay lisod kay ng panuhot day. Paabot na lang si imong banang mauli. Sige na koy adto na ko. Mupauli na ko. Usog ka na ba Fredo eh? Bro. Unsa man? Unsa may ko ang susuman nimo kaya? Inom ta kamay. Sama di ba man ka mauli? Di ba? Bisag unsa li atong imnon dia? Naa man ka. Uy, wala imong gigagaw nga nag-birthday ba? Niya dinhi paingon ay. Maynon, aron mo ka himamat mo. Na. Oy! Usa ba niya ka? Sama ka? Ikaw. Bay, Victor! Victor to no? Oo, ba ito ni? Victor.
Alin tar bay. Sa lamisan ako kaw. Dali kaw. Ari tadi. Inom tagamay. Dali bay. Dali. Dili, di atol ko sa kuan. Asa man ka? Ari Gaw. ko dire. Ari ko dire. Ano ari ka? Ari lang tuman diri sa mong labisa kaw. Inom ta gamay dili. Ay ha. Saman, hoy. Ay. Ano sa labisa ba? Lain na ini magsinigit. Hoy! Ari lamisan na mo. Atol ako sa kong mga kauban po sa trabaho. At sa mong lamisa ba, be? Midool ako nyo kay doon ako'y gustong ipaila-ila ni mo, be, Victor. Nilya ba? Among silingan ba? Ito ba silingan ng byuda gawi, Fred ba? Gusto siya makikila-ila ng Victor kay yun siya, ibog ko na siya, Victor. Unsa? Oh. Doon na kay silingan nga naibog na ko, ba ito ni? Ba, byuda na, pero di kayo na siyang laki taon. Bot, na-timingan lang yun ko nga. Ang timingan yun nga, nakagusto na siya ni mo ba? Alam mo ng bayhan na ba eh? O, kung ako pa rin naibga na bida, pirahan ko na eh. Kaila ko na nilya. Kaila ka? Kaila kay ko. Lami ar ba na bay Victor? Lami? Mau ba? Lami ay. na? Oh, tamis ka na. Suwayan ka na ako ng bayan, ano? Pero, di lang ko eh. Di lang ko anak eh. Isod na kayo. Love kayo na ako akong asawa. Bida sa ng laban eh. Baru dia tanah na yun. Mao ba? May asawa na day ka? Oo, day Nilya. Pero kung tao pa lang ko, panguyaban na gigay kay ganahan sa kunimo. Guwapa man ka. Lami sa gaog. Pero bisag may asawa ka na, no? Musugot lang yapon ko nimo kung manguyab ka na ako. Ha? Kay bisan karon pa ta nagkita. Nakagusto na ba ako nimo? Nilya. Mo ba? Uy, nagkauyam na demo. O ba, Fredo? Dali ano? Okay raman siya nga may asawa ko. Kung mo na, biray din na. Lami ar ba na mayana, uy. Huguti ka nga eh. Uy. Oh, di mo na. Kinsam ning nanawag. Hala! Si Nilya ang nanawag na ako, bay. Niya na ta, day Nilya. Iyon nung nagisakyan tang taxi tungod ining motel. Tana, manaog na ta. Sure. Kay nakagusto mo ko nimo, ihatag ko nun nimo ang nga malipay ka. Bahala nagmay asawa ka. Kay mahal ta ka. Kalabi ni mo ka-wild sa tiwoy. Ano sa kong laway? Naugahan ko. Sorry. Abi ko nakabalibok. Lamig ako kit-kit. Pause. Yakaan ta ka. Masawa mo din man mo singalong sa ka. Pero ikaw, agay ka lang. lambe kayo. 어깨 가요. 어깨 가요. 어깨 가요. 어깨 가요. Pwerte na akong tagbawas ang pagtagay sa lawas ng kalipay ni Nilya. Uy, mas lami pa siya muda kaysa akong asawa. Mao nga nakahukom ko, muon na lang ako siyang kabit. Gikabit ko na lang siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Engon, butan kay ko nga pagkabana. Apan pagbuot lang yung tingali sa pad nga ako makasa sa buotan akong asawa. Morning hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Usa? Lagi bay. Doon na ibuot mong uyab at udisa nga imong uyab taon. Nga akong giingnan nga may uyab na sudisa. Akong amigo kayo nga kana mao ikaw. Ami dutot mo yun dito. Ako bitang butang nga kausada. Hingo lagi gipon lagi. Kano sa amna hitabo bay? Nga may buot mong uyab ni Odisa nga naigo sa imong kumo. Uy! Mao nga gianhi din ti ka kay sayo ba kay paybawon ti ka. Mukiha ganin ako tong akong sukmaggan. Alalay ka na ako ha. Oo. Di ta kapasagdan. O sige. Muhapdi lang ko ron sa akong trabaho. Muadto ko sa ilang Odisa. May ato din si Dario sa inyo. Ug ipahibaw kanya nga nakasukmag si Ogtaw sa lalaki nga boton tang manguyab nako. Oday, tinuod gid yung gisulti na ako day ha? Tinuod na? Ako naman na siyang gibasted good yang iya kong gipanguyaban sa daan. Giatangan man ko ana niya og kausa. Kuyawan man gani ko kay mingaw ang maong dapit. Din iya kong gikalitan og babagsdan. Og nagpasalamat na lang sab ko nga dihang ako siyang gibasted. Wa siya maghimo na kog binuang.
Bueno, aron wa na manguyab pang lain nimo. Sa labing daling panahon day, magpakasal ta. Ako karyot, asawa tanat ka. Buwan na makailog ni mo gikan ako. Nagsabit ko magpailog sa lakin. Lisod na kung may akong mauyab. Ali, panit ako ining imo, wow, tako agad ini. Hindi ko magpailog sa uban. Kani, mawilig ko ng gidang una, be. Tinood ka, Baydaryo? Niya sa tong dapit si Dalia? Nabalik na? Oo, akong naibawaan. Uyab na kuno sila karon si Drew. Kay pagkasayod Dalia nga minyo na ka, ay aling sugot si Drew eh. Yun na pa. Saman? Mao man ang tawa ng nanguyab sa kong asawa kaniya to. Kato ba ganing nego sa imong kumo? Oo, siya bitaw. O aganhi mong uyab, mao na siya giuyab ron. Ay, mo na pag-aingnon nga kanag yung sidro. Mo iyang pad nga madayon niya. No, bitaw. Kay paglarga niya sa Manila, nagkauyab man dahil mining Odisa. Oh, bay. Di ba ikaw yung kabuak ng Dalia? Di ba? Oo, ako Di na malimot na ako sa Dalia kay sa dihang naigo na sa kuha. Kuyapan man na. Pulwida, no? Kuyapan man. Kuyapan, ha? Grabihan, eh. Sabi mo, murang bater rin mo. Inoon. Di ni kapang... Mari kayawan ako, no? Ako? Mao na akong kuyawan. Sabi ko, anak, ako magkita mo usabay. Silan, basi mo sumpayan, putol nga lasyon. Mahal pa na ako na sa Dalia, bay. May asawa naman ko. Higig ko angay pa niya. Di na, Baydaryo. Liyahan ako Duhagid karahon gyud ang imong nakuha day. Atong nakuha. Ay. Bisan di ka na virgin day, pero okay naman gyapon. Tagbo mo gyapon ko day. Pero ako dong si Drew, gibati ko kahawang. Nagpangita, gid ko skidakon sa lalaki nga naka-virgin ako. Si Chico, nga asawa na kuno karon sa gihinganlan og Odessa. Unsa? Si Chico? Siya din kanimong uyab? Ug siya ang nakabuak nimo? Si Chico? Nakaila ko ng tawanan na. Kaya nanguyab ko anang Odisa ka na to nga iyang asawa karon. Siya din mo inakat nimo? Ang dako din nagbunal. Kay perting nga na ng imo? Siya din nakabuak nimo? Si Chico Malo? Di man gud Malo yung apelido. Oh, Moran man. Siya si Chico Moran. Pangalan ko sa apelido niya. Basta siya ang bana karon ni Odisa. Si Odisa ginuntang akong ginagustuhan. Pero kana gintawana ang iyang gipili. O karon nga ikaw nang akong uyab. Salin na lang sabi kung ako din napita. Paita. Pirmi man lang kong lupig ng tawana. Pirmi di ko lupig ng tawana. Kalagot! Magkalagot siya! Uy, abi na ko sa bisita na ikaw ang dendal. Ay, Dario ni ako kay gusto kong magpakisayod bahin sa kinabuhi ro ni Chico. Kan kini minyo naman siya. Sawa naman siya. Kibaw bitaw ka na, di ba? Oh, nahibaw ko hangtod ron. Nahigugma pa siya nako. Hasta sad ko, siya paghapon ang gibitik sa kong kasing-kasing, Dario. Pero, dako na lang akong kahikurat diyang nasayod ko nga. Minyo na dahil siya. Huwag siya makapagod sa kong pagbalik. Ida sa istorya, hay. Pini mo, no? Dahil, kung padayon no ninyo yung relasyon, dahil, mo na lang kang kabit, ya? Luna naman siya asawa. Bahal na. Basta gusto na ko siyang tiwan o balik. Igingaw kay ko niya. Tingnas Chico, pagkita mi. Sige na, Dario. Pag-ibuwa ka na ako? Oh, di ko malipay ng imuha. Gamay kay imo, di ko mabusog. Di sa ko mamugos Di ko mamugos ni mo. Tagang babae Sige, mabuwag ta. Kaya mangita sa kong babae nga gamay. Sakto nining ako. Mangita ako babaeng virgin.
Ha? Makikita siya na ako sa kanina mong abutanan? Uy, ay, gimingor basag ko niya ra. Puro sa magimingaw. So sa katilaw balik si mo ha? Gimingaw sa dako ni mo. Or tuhod ng imo ko. Bay, nahadlok man ko nga sayod niya nga akong asawa nga nagabit ko eh. May mo man yun na akong kabit si Dalia ba? Kay kung magkita mi, sigurado man yun nga madayon ang naputol na mong relasyon yun. Napadayon ninyo? Ay, problema. Di isa ka biluoy sa Dalia. Gusto mo ko siya tilaw balik taon. Busa, kita lang mo. Patuog tambag ba? Kita. Mahal ko paghihapon siya. Ito karon, usa, bahala na eh. Magkikita ko sa kanina kong uyab. Magkikita ko ni Dalia. Umilay na katilawanan ikaw ra. Ako mangitaglain. Siguro di ko makakitag sa maning kidakit sa buhay. Dali. Ako nagikuaning ako sa imo. Labi, gimingaw na kay kunimo. May pasuon, dali. Ako sa ning tsukiyo ng imo. Ay, Dalia. Piray. Dalia. Mao na doon, Chico. Ipadayon na nga itong relasyon. Bahalag mahimo ko ni mong kabit. Mahal ta ka. Mahal ta ka ayo ka, Chico. Titiislim ang ibig ko. Ang gagawin sa utak ng damdamin. Uman sa netabo na mo pagbalik ni Dalia, gipadayon na mo ang naputol na mong relasyon. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Nakasa lagi ko niya kay mikaon man kus pagkaon nga alang unta niya. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Kamingaw na baya sa kong kinabuhi, uy. Tingtugnaw pa gyud ron. Sige uwan-uwan. Pero ako'y banang magakos-kakos na makatampal sa kong kahidlaw. Karidad! Karidad! Uy, Oy, si naka na sinyo, Tuday day. maning Si Tuday, nagtawag day, na imong ako sa amiga. gawas. Unsa man kay tuyo anak niya? Abi ko bag unsa imong tuyo oy. Mianhira day ka kay utro sa kang gilaay sa inyo. Ay, gilaay ko sa bahay, uy. Gabi pa man nga mauli akong bana. Ikaw, kumusta na ba ka, uy? Usaban mo kay plano nga magminyo og usab? Tingtugnaw ra baron. Mao gyud na akong problema ron day. Kay wa ko'y laing mabuhat. Sige na lang kog hinuktok. Sige na lang kog hapyod aning ako. Ay, mura gyud nig manok in town. Sige haghapyod. Mas may pangakong anak kay sige paglakaw. Sige date siyang uyab. Uy. Gwapo ra ba ng imong umaabot nga umagad, no? Unya, bakal kaayong atubangan, uy. Sige ko kakita anak niya kay moagi mas bahay. Mao ba? Sus bitaw klaro kay dako nagbinuhing tawhana. Kanang muanhin na siya din hisbay si Saldo. Magsige baya kong pasiplat anang iyang atubangan day. Sus maulagi. Kutob na lang pugos pasiplat in town kay wa man pugoy uyab. Uy, si Ilyong ay karidad ay bihudo man pud na. Nisulti siya nako nga nakagusto siya nimo. Unya unsa man? Unsa? Si Ilyong nakagusto nako? Tinuod ka, Duday? Musugot si Karidad kung manguyab ko niya? Ha, Day? Ay, laki, uy, kamingaw na kuno siyag laki. Busa, sige, dahil ay paglangan, misitahi dayon karong gabi Ay, sige, karong gabi. Mamisita ko ni Karidad. Mamisita ko niya kay abi ni Modo day. Ugay ni siya kung ang taon makatilaw ko. Panday taon. Ikaw man to kay akong yaban ba? Pero ay ba naman ka? Uy, Ilyong, uy. Mientras buhi pa ng akong bana, yung ko mga bit, kay kontento, kay kuha ng akong bana. Kung unya taas ng iya. Kanang imuha, guruha lang yun nga makatagkag-katagbawa sa akong amiga, ha? Aron kamog yun ang mag-uban hangtod sa hangtod, ha? Duday. Babay Ilyong. Stila na ni mo naman tagsumbi rin ni mo. May problema ko. Bay na to, taon.
Di na ba kayo ni tantong daki ang ako in taon. Moderate lang eh. Basig, di ni makalipay ni Caridad. Supay, og ka nang pinauga nga, paliya. Ay, maya. Ipasok ng imo. Di laki lang dahil na. Kining babae, bay. Bisan gamay ato. Basta ka maulang ka mo dag. So, na ba no na to? Mura katag hold up. Kaya misaka man itong doha ka kamot sa taas. Taas mo ka ng imong dila. Ha? Ay, imo mo din. Uy, ako may pagutanon. Ako'y mutanan ni mo, anak. Di ay ha, sige. Sige, ingnon ko anak. Buhaton ko na. Ay, mamisita ko ni Caridad karong gabi. Kung sugton ko niya, mao ni ako. Magitudlo naman ako. Katong imong giingon, akong sumbalik kog balik ni mo pangutan ha. Kana imong dila, taas. Mo na ron. Akin ng ako inoon ay pastilan. Ikapanghambog ka ining akong gitason sa akong dila bay. Taas pa rin akong kinataw. Sampo. Taas pa imong kinataw? Oo, taas pa akong kinataw. Ay, mutuwad ko nugo niya. Ikaw ni sa mong dila. Sige. Pamisita na yun. Pamisita is Caridad karong gabi ba ilyog. Salamat na Caridad. Kaya gisugotayin ko nimo. Saong gimingaw na manggod kog laki yung. Ay, dugay na kong katilaw langit. Ano, no? Huwag mag-date na taday ha, Caridad. Aron patilawon tika og langit, ha? Mag-date ta og maday mo check-in tag motel. Ay, manghinaot ko, Ilyong. Nga makahatag ka na ako og kalipay kay tingtugnaw ra bagyod ron. May gabi ng Caridad. Uy. Manangin unta ko nimo nang nga muli na ko. Uy, maobadong. Uyab na si mong anak dahil. Halos kada gabi nang mamisitang Maylin nga akong anak. Usay gani anhin na dinis bay mo higda. Amo ba? Adong, muuli lang ka. Abi ba na kog dinhi ka matogros kwartong Maylin? Uli lang sa ako nang. Ako lang papahuayon si Maylin. Luya naman siya nga nakakuha mi og ikalima. Maayo eh. Kabagal yus atubangan aning bata. Alam ni. Nang, uli sa ako nang ha. Balik lang ko ugma pohon. Oo, sige dong. Balik ugma diri ha. Sige. Yung, uyab naman kita. Tanas akong kwarto na. Lamian ang ika-ugahi, eh. Okay, day. Kana pa hindi na ko makagastog mo, Tim. Nanay, ito na. Kwarto lang tanin mo, Bik. Ikiling-kiling, huwag ka nang mag-alangan pa. Itodo mo, ikibot-kibot mo pa. Mukha niya mo. Bisag ako na kayo nga. Hindi pa yung kagang ko'y lugay na kinamakat. Ambi, ipaduol. Ay, igwadi ang mulihay mangka. Pahikap ako ba? Di atay kagamay ani yung ibili ni mos inyo. Uy, dadato sunod ni mong balik. Uy, atay man kaning kagamay aning imo ha. Uy! Ay, uluhan man lang tanim mo ang tamin na ng imong gamay. Maupaday Caridad, gamay mo po ang kang iligog. Uy, kung maunahan hanoy dihay. Nang nakasuod sa imong ginhawaan. Mas lamig pa dyan ipa pa niyang kilis ba ng ubos. Lamihan din, uy. Nga naman, uy, usabay plano mo, ha? Bahala na, uy. Balag sa ning niya sa kang huna-huna ron. Basta. Mukaon gid kong dako og taas nga gahi. Bahala na ni Duday. Wa day ron din ni si Maylinang? Wa, pero dayon reasons akong kwarto doong. Kay na ako ipakita nimo. Sige nang. Tara,
Sa man mo ipakita na ko ha? Unsa? Nang karidad? Oh, wala. Nagubo man katanan ng... Uy! Ula! Dito tago din yung lawas ng... Saldo. Lamia pa ni Moy. Gusto kong motilaw dako og taas nga gahi, dong. Sige na, dong. Paghubo, bikay motilaw ko nimo. Kapoy, sigmantinil og botilya. Lamia ni Moy. Sige nang, sige. Sige. Pusa, tatilawon ti ka. Mo niya akong ipangit. Payak ka na ko. Tukan ko. Lame kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. May nahitabo gyud namo ni Saldo uyab sa akong anak. Pagkatagbaw nan lang gyud nako. Pero mursag ko gitamparos sa tumong kauwaw. Kay kauna kong pagkaon nga alang ta sa akong anak. Nauwaw gyud ko sa akong gibuhat. Uy! Ug mao to mga kasuners atong Palamay Drama Compilation Part 107. Ug manghinaot ko mga kasuners nga nalingaw mo sa atong drama nga gi-upload karon. Ug ako din pasalamatan pag-usab katong tanan ga comment sa tuwa sa atong gi-appeal sa atong pagbasa karon sa atong pag-vlog. Salamat jud sa inyong tanan sa inyong pag-comment nga isa jud nga na-appeal sa atong pag-vlog no. Sa tanan ako mga listeners, hinaot nga nalingaw mo sa atong mga drama o magpadayon jud ta mga listeners no sa pag-upload. Hinahinay lang to o magkinahinay na pud kog edit ay para masundan na pud nato no. Hinaot nga masabtan pud ni mga listeners no o makadugay-dugay sa tag-upload no. Importante nga naa tay ma-upload no. Kay bawo na pud no pag-usab sa inyo mga listeners no para makapadayon jud tag maayo mga listeners para dili makapadayon jud ta sa atong mga drama mga listeners no. Ang akong pangayoon sa inyong pagsabot nga o paghangyo nga katulang mga mugo nga ads mga listeners. Pwede ba nga dili na i-skip mga listeners no? Malandako na kanang tabang sa kuha. Katong mga tag-as pwede na inyo i-skip no. Tagas man to. Kato na mga mugbo akong ihangyo sa inyong mga listeners no para makabawi-bawi po ta sa ato ang gihinaguan kung pag-edit sa atong mga drama no. O kato di ang wala pa naka-comment no. Comment lang no. Ay lang mo paulaw sa ato ang pag-comment no para ma-appeal mo sa atong pag-vlog. O katong perming ka-comment sa tuwa. Salamat jud kayo sa inyo ha nga nakasabot jud mo no nga naa jud tay mabasa kay mao jud na atong basihan pud no sa atong pag-vlog no. Ug akong i-shout out pag-usab kung tanan ka comment sa kuha. Atong i-shout out si Jude Pristico, shout out ninyo diya. Si Ma'am Valbina Tapalis, shout out diya. Shout out diya Ma'am Valbina Tapalis ug sa imong pamilya na karon sa Butuan City. Dili na ko malimot niya ni Ma'am Valbina Tapalis kay duol-duol mo ni sa mga kay amo ang kag-endi oro ang ila Butuan City, Dordora, mga dili na kung siya malimtan. Si Edwin Falsis, shout out dia. Si Oscar Abedog, shout out dia Oscar Abedog, labi na sa imong pamilya dia, shout out dia. Sa Kang Mamarisa Hilwa, shout out dia ma'am. Si Virgilio Balanay, shout out dia Virgilio Balanay, dia sa Surigao Sur. Si Rachel Manuel, shout out dia ma'am. Hugot Pamor ma'am. Si Mami Grace Pamuga, shout out dia. Si Dayan Baler, shout out. Si Richard Isco, shout out. Alma Byron, shout out ya. Si Tofir Valdez, shout out. Si Arnold Burnal, shout out. Si Ma'am Crislin Tapaw, shout out ya ma'am. Labi na sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City. Si Arlene Berlin, shout out ya. Arlene Berlin. Si Dennis Moral, shout out ya. Si Alfie Lucina, shout out ya Alfie Lucina. Si Nilda Yekik, shout out. Si Gina Carmen, shout out ya. Si Catherine Sulip, shout out. Si Jerome Lirna, shout out. Si Romy Boy, shout out ya Romy Boy. Labi na sa imong uyabya o sa imong mga silingan na nalingaw siya sa atong mga drama no. Shout out niyo dia. Si Jojo Buna, shout out. Si Buit Lidra, shout out ya. Si Jimmy Sinal, shout out ya Jimmy Sinal. Shout out ya Annalyn B. Si Danny Lopez, shout out ya. Umaw to mga listeners no. Kanang ga comment sa tuwag atong gi shout out karon. Ug apil na to pagbasa sa atong
part 107. O atang-atangi mga listeners ato ang part 108 maginahinay na po tag edit mga listeners no para masundan na po nato og upload atong mga drama o hinaot mga listeners nga nalingaw jud mo sa atong mga drama no o magpadayon jud kog edit mga listeners para sa inyo ha mga listeners para naalang jud mo'y malingaw o madungog no sa atong mga drama. Gusto mo na ko pagbalik mga listeners no katuang gusto mo na ko paghangyo pagbalik sa mga listeners no katong mga mubo lang ads mga listeners no hinaot na sunod na tong upload nga dili lang po ninyo ma-skip ads ng mga listeners no madako na kayo ng tabang sa tuwa mga listeners o mao ta mga listeners ato ang part 108 mo na po atong isunod pag-upload no ulat-ulati lang ninyo ang sunod na tong upload maginahinay ko edit ano ko na-edit nga Palimay Drama puro isa pa ka episode no o ato tong dugangan pohon no maginahinay ko edit atang-atangi lang po ninyo dahil mga listeners no o pag maabot siya 1 hour upload po dahil ako mga listeners para dili jud mo mabitin po paminaw o mao na to mga listeners daghan jud kay salamat sa inyo ha.